Balik na mga kapuso sa GMA Regional TV Live samtang nagkaduol na gyud ang Fiesta Senior. Pakisayran ta karon mga kapuso ang istorya behind aning usa sa makonsidera nga labing iconic nga mga kanta halad sa balaang bata ang Senyor Santo Niño. Kinsa may wala makahibaw sa lyrics o sa tono nining kanta nga Santo Niño Gugma Ko. Makauban nato karubutaga mga kapuso ang composer ug artist niining maong nailan na gyud pag-ayo nga awit si Sir Manuel Manny Lapingkaw. Good morning, Sir Manny. Good morning, Nick. Mayong buntag sa tanan pong nagtanaw karon. Thank you so much, sir, sa pag-uban kanamo karong buntaga og Pit Senior kanimo. Sir, Santo Pit Niño Senior. Gugma Ko. Unsa may istorya ani, sir? Can you take us back to the moment nga nag-compose ka ining maong awit? Oh, sus dugayan ang gyud 1980 pa. Atong panahona nga I was thinking of kuan magbuhat kog kanta para niya. Unya basta gitagik na ko ng kanta, I made it in around mga 30 minutos sa siguro na purma na. Unya basta kasagaran sa mga nindot jud kay kanta akong nabantayan sa akong mga nahimo kadali ra gyud kini I believe hinatag gini. Kay it talks about ang atong gugma kaniya ug ang iyang gugma sad kanato actually. Pero dili ra ni sir ang only kanta ni muhalad kang Senyor Santo Niño. Ubay sad pug kaog na tagik yun ng mga kanta. Pirabuya grasya sa Ginoo daghan pagkatinuod. Katong kauban aning kuana niya pag kanta katong ako ang Pit Senior. Few lines ko no sa Pit Senior nimo, sir. Ako ang dagan sa Pit Senior. Dini sa atong kalibutan ang atong kinabuhi lumalabay man. Busa kita nagkinahanglan nga muhangad sa langit musangpit ang tanan. Pit Senior, Pit Senior, daygon ta, daygon ta. Ang relihiyoso gyud nga aspeto, ang timos gyud nga debosyon sa balaang bata ang atong gi-highlight ini nga mao nga awit. Yes, definitely. Mao gyud ang akong gikuan nga ang mga tao naay kanta nga ilang masayawan nga tila pong mapadangat sa Ginoo ang ilang mga pagampo ug pasalamat. Timeless na gyud nga mga awit. Sir Man, ikaw pa ingon nga pila to mga more than 30 years na gyud imong mga kanta nga gipang buhat di ay kung may inspirasyon nimo ani sir sa imong pag-compose ng mga awit. Wala siya ra gyud. Ang ako lang gining pangindahay sa Ginoo pasalamat for the talent that is given me. So actually, if I don't know if you knew before, I was in a band. Banda jud tukar ko banda biyahe-biyahe sa gawas. But then naagid gid mawa ang longing gyud nato nga mo hangad sa langit o mo pasalamat sa Ginoo. So ang talent kayang gihatag nako ako pong bali uli niya pinaagi sa mga awit nga iyara pong siya may naghatag ani. Personally, Sir Man, kung doon na kay maingon tang matawag na tong answered prayer gikan kang Senyor Santo Niño nga labihan gid mo pagpasalamat unsa man ni Sir Manny. Ang akong pagbiyahe sa gawas nga wag ko magdaho mga makatukar ko abroad ba. Kay sige pangandoy pagkampo niya nga Lord kay since 1977, I have been a folk singer nga rin sa Cebu. Sa folk music scene sa Cebu, one of the pioneers ko. So, pagka mga around mga 80s na, daghan ang gustong mo biyahe sa gawas. No? Kanya, ako gusto kong mo biyahe, pero ang kasagaran, padong Japan, ko ato lang kong Singapore, Lord. Padadalan ko nga to Singapore. Wagi offers until pagka 1992, there was an offer to Singapore. Gamito na mong kahigayunan nga madungugikan kanimo mismo gyud kining imong iconic nga kanta Santo Niño Gugma Ko kay pagkanindot sir maminaw mi sa original gyud nga composer ug artist niini. Santo Niño, Santo Niño, Senyor Santo Niño, o daghang salamat sa kaayo mo, daygon sa kanunay, simbahon kagayo. Santo Niño, go
ko siya. Pagkanindot ko dahil sir, pagkanindot ko sa awit. So asa man nila makita sir, unsa man imong mga channel or Oo, social bitaw. media accounts? Bitaw, so kung for those of you nga ganahan maminaw pa sa akong mga kanta, daghan pang actually lain-lain mga kanta nako, covers and originals sa akong YouTube channels. Na ako'y channel nako nga Manuel Lapincaw and na ako'y channel pod nga Manny Lapincaw. Daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong butaga sa inspirasyon pagpaambit sa imong istorya. Pit Senior kanimo Sir Manny Lapincaw. Pete Senior Nick. Good morning. Thank you so much sir. God bless.